Christ to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanino. Padayon natong iampo mga igsuon ang kalinaw, kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, nga aton tang eleksyon mahimong malinawon, malampuson o matinuoron aron malikayan ang mga kagubot. Ato sang iampo padayon ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga nagbag-o pinaagi sa bunyag sa mga nagtuo kanimo, ihatag ang panalipod nganhi kanamo nga nataw pag-usab diha ni Kristo aron human mabuntog ang tanang kasaypanan, ampingan namo nga makanunayon ang grasya sa imong panalangin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton og kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Miduaw si Pedro sa tanang dapit ug usa ni ana kahigayon, miadto siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto gikahibalag niya si Enias nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Enias, giayo ka ni Hesukristo. Busa, bangon, ug hipusa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Enias. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Joppe, dihay usa ka babayi nga ginganlag Tabita nga usa ka magtutuo. Sa Griego, ang iyang ngalan Dorcas nga sa ato pa Lagsaw. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna nasakit siya ug namatay. Gihugasan ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Joppe dili kaayo layo sa Lida ug sa pagadungog sa mga tinun-an dito sa Joppe nga si Pedro dito sa Lida,
Nagsugo sila duha ka tawo pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa hupis sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila. Sa pag-abot niya, gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya, gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak ug ilang gipakita kaniya ang mga sapot ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya, giingna niya ang minatay, "Tabita, bangon!" Og gibukas sa babae ang iyang mata, og sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya, gigunita ni Pedro ang kamot sa babae og ipatindog. Unya, gitawag niya ang mga magtutuo og ang mga byuda, og iyang gipakita kanila si Dorcas nga nabuhi. Mikaylap sa tibok hupi ang balita mahitungod niini ug daghang mga tawo mituo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon diha sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulogoon. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. O Ginoo, ako imong sulugoon, ako imong sulugoon, ang anak sa imong sulugoon nga babae. Imong gilugti ang akong mga talikala,
kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Ang imong mga pulong, Ginoo, espiritu ug kinabuhi, ikaw ang naghupot sa mga pulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. manaaw sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana, kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini, busa giingnan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan, mabugnaw bagihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu og kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili motuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nagisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kung mamatay ang inahan o ang amahan, niya ang bata gamay pa, ang mga tao mabalaka dayon. Ingon dayon, sus, unsa kay kaugmaon aning bata. Unsaon na lang. Mausa na, nahimo sana nato nga framework nga magsigitag ingon nga ay lang sa ako kuha Lord kay gagmay paintawon akong mga anak. Anak man ano?
unsa na malang niya kaugmao nila ug mawa nako. Ana no. No na karon gipahinumduman tas ebanghelyo matud pa ni San Pedro. Ginoo kinsa may among kapaingnan kung mubiya minimo kinsa may among kapaingnan. Kakuha mo? Giproklamar ni San Pedro nga bisan pag ni aning tanang mga tao sa kalibutan, tanan nga mga gamhanang tao sa kalibutan, kung wa na gani ka Ginoo, asa naman lang may padong. Mo na'y sakto gyud unta nga realization ba? Na kung naay Ginoo, bisag mahurot pa nagkamatay ng tanang tao dihang imong kunuhay gisaligan, ginikanan, mataktak kas trabaho, masunog imong balay, musuyo pagid imong mga anak. Ay lang kabalaka diha basta naalay Ginoo. Kana mo importante. Mo nang niingon si San Pedro dire, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Sa ato pa, mas importante nga naay pulong sa Ginoo kaysa naay pagkaon, kaysa naay kwarta, kaysa naay maayong panglawas. Matud pa sa Book of Wisdom, gisulti ni Solomon, ingon siya, gimahal ko ang imong kaalam, ang imong mga pulong, labaw pa sa maayong panglawas, labaw pa sa taas nga kinabuhi. Ninduta, no? Ug mao ni ang atong barugan. Bikaron kamo, kinsa may inyong gisaligan, ang pulong sa Ginoo o ang imong maayong panglawas? Kinsa dinhi ang nagsalig sa pulong sa Ginoo? Na kanang musugot lang ba na masakit og kanser? Ha? Bantay mo ha? Ana-ana ra man inyong kamot, ana-ana. Oy, karon gani naa mo salig sa mga kandidato. Murabag ang eleksyon mo'y makaluwas sa kinabuhi sa mga Pilipinos. Minus na ang nagsalig sa Ginoo. Puwerteng tanang paagi sa paghimos pamaagi aron lang mudaog ang kandidatong gisuportahan o ang kandidato mismo mubuhat sa tanan kay murag para niya ang pagdaog sa eleksyon maogi kaugmaon sa iyang kinabuhi. Hangtod na lang noon nga sige ng inawayay, nagunay, nag-away ang ginikanan o ang mga anak. Nagunay na. Hapon, nasa ko'y nakitaan sa YouTube. Atong sang adlaw, ang estudyante man to mo ni bas sa iyang profesor. Nihilak in taong profesor. Agahapon na sad nabaos na sad ang profesor na sad mo inibas sa estudyante, naghikog ang estudyante. Naghikog tungod sa grabe kaayong pagpakauaw diha sa ilang social media naghihimo sa profesor ngadto sa maong estudyante. Hikog tungod ang himuonon karong Lunes. Wa na'y Ginoo. Nya di ra ba gid sila kasaligan? Ug wa gyud Ginoo, wa. Unsa gud tay mahimo ani mga tawhana? Bisan pag unsa na nila ka powerful, bisag unsa pa na nila ka kunuhay organized, bisag unsa pa na sila ka sa pamailain, kadato. Way mahimo ug way Ginoo. Pinangga lagi tas Ginoo. Bisan pa sa atong kabuangon. Pinangga lang gid ta. Ug mao na diri sa unang pagbasa si San Pedro nga mao say nisulti diri sa atong ebanghelyo, asa man mipaingon kun wa ka Ginoo. Ang kining maong tao nga nahimo ng pangulo sa simbahan, matud pa sa unang pagbasa, nakaayo sad og mga paralitiko, nakabuhi sad minatay. Wa man di ay arang sa Ginoo,
bisan pagani ang mga tao nga nagtuo niya, maliwat man niya, makabuhi masag patay, siunan ka na. Awa ang problema. Og mamatay ta, pagbuot sa Ginoo, pwede sa taniyang buhion, bisan pagpatay na. Kung mamatay ka, ginikanan, imong anak, gamay pa, ay kamatay diha. Ang importante, na ay Ginoo. Mauna, ang ato untang misyon, maogid unta ang pagbutang o Ginoo diha sa kinabuhi sa matag tao. Mauna, sigihan akong balik-balik dire, unsaon man pagbutang o Ginoo sa atong kinabuhi. Kanang paborito na kong principles na tulo ka buok triple A. Sa to? Ampo, alagad, og antos. Og naalang taan ang tulo, magsigitag ampo, magsigitag pangalagad, magsigitag antos, kana ang Ginoo kusog kay sa tong kinabuhi. Pero din agita magampo, sige lang tag pangwarta, sige na lang trabaho, patay gyud ka diha. Stress ray labas nimo. Magsige gan ikag panugo, di na gyud ka mo alagad, sige kag panugo kay ikunuhay. Pari ka. Ako day pari ko. Patay ginang imong kinabuhi. Sige lang kag kasuko, sige lang nagkusmod imong naong. Kanya sige kag likay anang antos, hasta ng pag-antos nga nausab ang colors buhok, di ka kaantos, hasta ng imong kilay, di ka kaantos, hasta ng imong bana, di nimo maantos, hasta ng imong asawa, di nimo maantos, nga imo ginang pinili, patay gyud ka diha, bungkag ginang imong kinabuhi, wa na gid nay lami. Kaning ato mga leader sa simbahan, di na mo antos, kinahanglan gyud inigdupa, dako-dako gyud kolekta. Ako, antos mo lang kong dawat karon sa mga slat, hinay kayong halin. Panahon mas eleksyon, basin pa inighuman ani, mukusog-kusog. Antos lang ta. Di apte kausan na ito'y video footage si Mother Teresa of Calcutta nga naggubat dito, matingal ito sa itong dapitang gargubat. Nya nga putol man ang kaning kuan, mga koneksyon sa tubig. Nya dito sa iyang kuan, sa iyang center, magsahod ka og tubig, ana-ana ra gyud ang tubig. Ana. Giantusan yung Mother Teresa og sahod. Nga sa iya dayong pamalandong, niingon dayon siya, ang matagto sa tubig, kinabuhi. Nakat-on siya daginot sa tubig, kay matagto, kinabuhi. Kay muto lang ni ron, mahatag yun din ako dito sa akong kuan. Wa siya madiscourage, kahinay ba ani? Wa siya magsigreklamo, giantos niya pagsahod. Unsa may kalambuan sa kinabuhi nato, kanus aman mo lambo, kung kamautang mo antos. Nabitang magsigig pangayo diha kwarta, naku antos gumog trabaho. Siya wa may ni-hire na mo pader. Naku maghuwat ay mo hire ninyo, kadaghan anang basura diha sa kilid, antusan na ninyo hipos. Ana, panglimpyo mo anang mga niklag up nga mga kanal, gunahin na ninyong kilid sa karsada, haron dili na masigig ka puno diha sa sagbot nga nahimo na lang noong blind curve, ang dili unta blind curve tungod ana mga sagbot. Gunahin na ninyo, ay mo paghuwat nga suguon pa mo sa barangay, kay wa gyud masuko ninyo diha, inyo nang limpyuhan, ay lang nagpamutlang mga tanong. Dahil lang duko-duko, kitsa mo suhol na mo, suhol na mo. Kwarta gyud mo ipangindaon, ayaw pangayog suhol, limpyuhin na diha. Di ba? Ay testing ngayon, pag wa gyud kay buhat, kaysa mag-standby lang ka diha, pasinaw ng bangko, huwat og naay mo tugpa nga grasya. Ana, niyag na gani kawatonon, kawat dayon. Kuan ba kanang ayaw paghuwat nga trabaho, alagad niya ampo, simba dire, ampo. Ayaw pagsigid diha tan-aw lang anang unsa diha talan-awon, ampo niya alagad. Niya human antusa nga wa kay kaon. Tanawa di ba dangtag pila ka adlaw. Ano eh? Ang sabi mo tabo nimo. Patay ka.
Di ka mamatay nga sikag trabaho niya wa kay kaon. Pero buhion ka sa Ginoo. Buhion ka niya. Naa man siya gahom. Buhion ra ka niya. O iya jud kang dayonon pagpatay, basig dili jud ka para diri karong mga panahon na. Padtuon na kanya sa langit. Niya, unsa may kalainas kinabuhi dinhi og sa didto sa langit. Way kalainan basta naay Ginoo. Ang kinabuhi dinhi malipayon, malinawon og tagbaw ka basta naay Ginoo sa atong kinabuhi. Ug adto sa kaslangit, samot na sad. Kay tuwa may Ginoo dito. Mao na matud pa ni Centuries of the Child Jesus. Na siya statement sama sa dani ni San Vicente Ferrer mo na iyang statement no. Si Centuries of the Child Jesus nasa na siya statement nga naa iyang himno gi compose ni Monsignor Rudy Villanueva. I spent my heaven by doing good on earth. Sabot mo na? Awa mo sabot. Unsa man ang word nga spend? Present or past? Ha? Nahitabo na o wa pa mahitabo? O kanindot. Sa ato pa nasinati niya ang langit dinhis kalibutan pinaagi sa pag-ampo, pag-alagad o pag-antos. Siunan ka atong antosan niya atong iyang TV. 5 katuig muntingal itong inantos niya nga di na siya makakitag tao kay gi-quarantine siya for life. Mura bag COVID man as una ang kanang TV atong panahon na. Murag COVID ba? Way kaayuhan. Mo tong kuan siya. Isolate siya to hangtod namatay. Pero ang iyang pagka-isolate, ang iyang pagsigig ubo nga perting sakita, iyang gihimong paagis pag-alagad. Giunsa man niya? Gi-offer niya ang iyang loneliness, ang iyang pains, ang iyang sufferings para sa tibuok simbahan. Gani nangayo pa siya dugang pangkasakit sa Ginoo aron daghan siya ika-offer para sa simbahan. Mo to iyang way of serving the church labi na gyud sa missionary work of the church. O karon kuan ta, mission maron ang atong kuan. Church in mission may atong tema karon. Maunay kang senteris. Pero tuwa ra siya sa sulod. Ang iyang pag-ubo, sakit ba kay dang muubo ka ng TB? Suwayo, pagpa-TB diya. Tis kita hutoy sa imong ubo. Nya kanon pag yung imong unod anak mo nang manaot na sila maayo. Mura na lagbukog ug panit na lang na sila. Ana magi pang TB ba? Ambot butangan na sila antina mo balik siguro na sila dako-dako. Ana, smart TV na to ba? Smart TV. Pero di man to smart TV. Pero malipayon kay siya. Senteris. Ito. Testingin na ninyo, iguli sa inyo ron. Ampo. Man naman mo ampo dire. Iguli ron alagad. Ay, yung panugo. Ha? Sige ra mamugduko. Sige, nya ayog kwan, ayog panugo. Bisag karon lang adlaw, gikan karong orasa hangtod karong gabi. Ana hangtod ikatog nimo ba? So ayan, kita kontesta, ako hinugo ang sagay ko. Di kita mnogo ha. Agree mo dili. Nganong sige ra mamugpahiyom ka nang ana o ana. Ana. Sige kanang ni Anas kamot, nana mo'y Ginoo. Ang uban kasi gilag kinopon. Hala ka rin. Ang nabuangon kahit ano. Hadlok yung kahit anang alagad. Pero mauna ang gikumpanya karon aning atong mga kuan. Nag-away gud sila kay mga alagad, mga buangon. Ingon ko kinahanglan pa ba nang mag-away ta aron ta makaalagad? Binuang na Kinahanglan pa bang imo ginang daoton ang imong isikataw para makaalagad ka sa atong nasod? Oh, that is foolishness. Foolishness. Kamo, kinahanglan pagin mo mangaway para ikay mohuga sa plato sa inyong balay. Mangaway gyud ka kay di gyud ka pailog anang hugas plato. Kinahanglan gyud ka mangaway sa imong bana kay ikagi manghuga, ikagi manglaba sa iyang bulingon. Mag-away mo ana. Di oy, wa gyud mag-away kun moalagad ta. Ang mag-away kun mangwarta na ta. Mauna na mag-away.
So kanang mga palaaway, mga hingwarta na, kanang mag-away sa posisyon, hingwarta na. Kaya ang posisyon na may suhol. Munang gusto ma-promote kay dako og suhol, pero og ma-promote ka, dako baya imong responsibility. Kinsa goy mag-away para pag-atiman anang na ang mga buang dinhi sa tong katilingban aron i-rehab sila. Kinsa goy mag-away aron hutdo na ang tanang mga gitawag na tong clog up diha sa kanal nga iniguan o kusog, mura nag-swimming pool ang atong kasagaras mga karsada nay mag-away pagkuha na. Kinsa goy mag-away aron maghimog mga karsada ngadto sa atong mga kaniniang kabungturan nga galisod ang atong mga mag-uuma pagdaha sa ilang produkto kay way karsadang tarong. Kinsa goy mag-away ana kun wa lang gid nay kwarta diha, di gyud mag-away. Kapoy anang siging bulldoze dito nya wa kay sweldo. Kapoy anang magsigi kag guide dito unsaon pag simento na aron manindot nya di katagaan og sweldo. Pero naa may kwarta, nag-away na. Ambot ni ang nagmisa, naabsa ka ni kwarta? Na ni kwarta, wa? Testingan na to. Nindog ta. Mga igsoon, si Kristo mao ang pulong nga naghatag kanato sa tinuod nga kinabuhi. Busa, masaligon kitang mudangop sa pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan mosunod unta ni Kristo sa tibuok nilang kasing-kasing, huna-huna ug kusog. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa mga nasod nga nakasinati og kagubot ug kalisod, maningkamot sa pagkabot sa tiunay nga kalinaw, katarong ug kausbawan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga makaamgo unta kita sa presensya sa Dios diha sa Santissimo Sakramento sa altar, nga mao ang buhing timailhan sa Dios nung gugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug sa tanang mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga naguna kanato diha sa pagtuo, makaambit na sa kalipay sa nabanhang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios ang imong anak mao ang pulong sa kinabuhi. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy des gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mula sa Diyos, ako karon napakatakus sa pakigatong
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan. Ug alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santo sa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasang espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Abot ng ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik namin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugya sa pagsulay. Inunua, luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay muman ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana sa kani. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako maayawag kalawat Panipamulong lamang ayaw. Espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, panalipdi pinaagi sa imong makanunayong gugma, kami nga imong mga tinubos, aron kami nga naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinaagi sa iyang pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kanunay kung sama ni San Pedro moingon kita, Ginoo, asa man mi paingon kun mawa naka. Ato gitang isipon ang Ginoo nga mas importante labaw sa tanan. Dili lang sa kumuhatag og update sa atong mga nahalin nga slots, tingbon lang nako ugma ang paghatag niini. Padayon tang mamalit og slots kay nganuman mausad ni ang makapaduol nato, usas paagi sa makapaduol kanato sa atong Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Nagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong naigunang amahan ng anak ug Espiritu Santo, karunong sa gihap atong pagsimbaho